Gihatagan og pagtagad sa gihimong annual activity sa DXDC Arament Davao ang importansya sa malipayong kaminyoon. Sa gipahigayong kulminasyon sa Valentine activity matag bulan sa Pebrero nga mao ang kasama What's Your Story kun KWYS Year 3. Gipamulong ni Pastor Leo Daog-Daog, DXDC Station Manager, ang kabahin sa Happy Marriage. Sumala ni Pastor Leo nga ang malipayong kaminyoon usa ka desisyon ug choice nga himuon sa managtiayon ug himuong sentro ang Ginoo sa relasyon aron mabati ang tinuod nga gugma sa matag usa. Marriage is not a box full of happiness. It's an empty box. And you have to decide to fill that box with happiness. Human sa mensahe gikan sa DXDC Station Manager, gisundan kini sa renewing of vows o pat ka managtiayon diin gihimo dinhi ang blessing of rings, presentation of Bibles, wine toasting ug slicing of cakes. Samtang sa ulahing parte sa maong selebrasyon, malipayon ang upat ka managtiayon nga midawat sa ilang tagsa-tagsa ka mga awards, cash prize, gift packs ug certificates gikan sa DXDC. Diin gideklarang grand winner sa KWYS Year 3 sila Socrates ug Adorasyon Labaho. Diin malipayon ug mapasalamaton ang mag-asawang Labaho tungod gawas sa ilang nadaugan. Daghan usab ang na-inspire sa ilang istorya. Of all stations, praise the Lord, DXDC RMN Davao, na sila program na sama ni Hini na mapaabot na mo to shed light para mahimo kong example ato sa mga ginikanan o nga tupod sa mga kabataan na padulong sila magminyo na they will not be producing children na mahimong sagbot sa katilingban. Gani gipanganlang DXDC Special Awardee ang managtiayong Jed ug Denise Badayos, samtang nasakmit nila Leonardo ug Violeta Nale ang Most Unique Love Story ug nakuha ni Alger ug Margaret Go ang Most Shared Love Story. Human sa kulminasyon, at ang usabang ilang storya nga ma-feature sa Cebuano radio drama nga mao ang handumanan sa usa ka awit. Lauman nga susunod tuig sa susamang aktibidad, mas daghan pa og atangan ang mga DXDC listeners ug netizens sa nagkalain-laing storya kabahin sa gugma. Kasama mo sa balita, Radyo Marens Barbarona, Tatak RMN. Tatak RMN.